our 79th day of implementation action on the prevention of the African swine fever. Sa sulod sa 79 days nga ato ang mga gipanghimo, the provincial government has already passed 3 executive order regulating and even banning the entry of pork and pork product into the province of Bohol. We were also able to issue provincial ordinance regarding this matter para maghatag og ngipon sa ato ang executive order. Pagkakaron, padayon ang ato ang implementation on the border control and also sa ato ang mga surveillance nga gipanghimo. Sa border control, 11 ka ports and subports ang atong gi-monitor pagkakaron, and we also are monitoring the international airport in Panglao. Sa mga operation nato sa port, ubay-ubay na gyud ang atong mga apprehensions and confiscations nga nahimo, no. Nani dili mo minus sa mga almost 130,000 ang balor sa mga product nga atong na-confiscate, and were properly destroyed. Sunog siya, gilubong, and there were also products nga upon apprehension gi-ship back nato giuli sa port of origin. So among anini ang product atong ato ang mga feeds nga gikan sa Bulacan worth 500,000, nya diha po'y mga process pork related products nga mga 600,000 pod kapin nga na return pod na ship back pod. Good thing lang is hantod karon kaluoy sa Ginoo wala man gyud ang virus nakasud sa atoa. Nani kung moari ta sa mo palaom ta diri na sa within sa ato ang territorial control, ari sa ato ang surveillance, base sa kasagaran ng mga kaso, mga disease, incidents nga gi-report sa office, kay mao may atong agreement sa, di ba, sa mga first initial days nato kay nag-training man ta sa mga barangay livestock aid, mga technician. So dunay mga report sa lungsod kung dunay mga sakit sa baboy nga medyo mahadlok sila kay murag naay mga pareho nga symptoms. So ubay-ubay na atong naadto sa atong quick response team, o kaluoy sa Ginoo, so far sa ato ang mga na-monitored, wala gyud ang maong sakit. Ato lang gyud is more gyud ta sa kanang information campaign, awareness, kay true to sa giingon sa amo ang lecturer nga kining African swine fever virus, kuan gyud siya, no, kanang sakit nga kanang murag human driven disease. Ang ato yung fear is nga naa po'y magdagi kan sa Luzon padung sa ato. So kung nakabantay mo kita sa provincial government, sige gyud na nga pakadakan ni governor nga inform the people, educate the people. Dili necessary nga atong hadlokon kay dili man siya makaapekto sa tawo, but we need people to understand nga isig bantay daw usa ra may atong probinsya, mga bulanon ra man tatanan. So if we want to keep Bohol safe and we want to help our people, dili na to dadan og kagaw gikan sa gawa. Sa atong mga kaigsuon ng bulanon, padayon ang ato ang kalihukan, padayon ang atong pagpanagang against sa African swine fever. So isip inyong provincial veterinarian, mao'y gitugyanan o mao'y gisangunan sa atong provincial government, sa atong provincial governor si Governor Archiap, to implement the ASF prevention activities. Akong gihangyo ang tanang mga bulanon nga please atong suportaran nga programa ha, kay mobalik ko usa ra gyud atong probinsya. Ang atong mga kaigsunan sa Bohol, 50,000, more than 50,000 gali gyud ang involved ani. Kay gawas sa mga namuhi og baboy, mamalitay baboy, mamaligay baboy, daghan gyud kaayong negosyo nga related ani ano. So atong tabangan ang atong mga kaigsuonan sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, sa ato ang asa man ta-assign sa may atong trabaho, estudyante, trabahante o ordinaryo nga mag-uuma, makahimo ka sa pagtabang. Sa information nga imong hibalaan, ipasa sa imong silingan ato ang likayan nga dunay makasulod sa ato sa probinsya nga mga apektado nga product. Pananglitan na ay mga baligya nga mga barato nga karne, ay suroy sa ato mangutana ta kung asang dapitan na siya gikan, dili gyud ta mo palit tutod sa mahimo. Kung may reporting of disease incidents, reporting of mga susama nga mga kalihukan sama anang naa nga na maligya nga gikan sa Luzon nga mga produkto o barato kay nga produkto would be very much appreciated. And let's keep Bohol ASF free.